Hello, Team Iring. Ayan, part 2 dahil nalubat yung camera, guys. At yung part 2 na gagawin namin ay Pinoy Henyo Quarantine Edition. Ayan. Yung makakalaban ko po ngayon ay yung aking ate na Team Iring din. Yan, pakita. Din pa yun, men. Yan, Team Iring, di ba? Mga Iring na bayong. Hi guys! Sabi natin yung... I'm shy! Parang hindi ho. Sige na, pagkalayo po. Kulay po na ito. Pagkalayo po bang good? It's my ate. Pagkalayo po. Hi guys! I'm, someone like you. So, it's my ate, guys. Hindi ko alam anong pinasok ko dito. So, mag-iwan ako work. Mag-iwan ako work. Low quality na vlog. Huwag mayo ng Hindi. vlog kasi nalang. Pakita Oo, dire hindi dire. naman, di ba? Ipakita na dire sa ako. 3 minutes. Para ba ibawan ba pakita dire sa ako? So, ay, magtanaw. So, it's the word. Bukog sa bukog. Go. 3. Ang time. Nana. 3 minutes. Kimpit to. Yeah, may budget, guys. Kabublit sa doy. Ah. So, 3 minutes. Timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Tao, bagay, hayop. Living thing. Hindi. Non-living. Oo. Tao. Oh, na. Mga bobo! Kain! Lapis mo! Ang kamila yung ilok ninyo. Patro. Si Magdring ay makapilapil. So, dapat 1 minute ang time. Maglalaro pa kami ng Pinoy Henyo. Tapos kung kinsa dili makatubag, pintikan sa dalinga, guys. So, ang time is 1 minute dapat makatagnan sa word. And with the low quality. So, part 2 na ni si Jig, guys. Kaya na nurag. Ito nagkalima ko. So, ready na mo, guys? So, let's go! So, ito po yung first word, guys. So, low budget, way budget, guys. Okay na. Pakita. Okay. Basta ka ng word, guys. So, timer starts na. 1 minute, go. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Magkain. Hindi. Hayop. Oo. Hayop na asa ato diri bayay. Hindi. Wala. Ay, Wala. hindi. Naa sa Pilipinas. Oo. Naa diri sa Mindanao. Oo. Naa sa Surigao. Oo. Iro. Hindi. English. Oo. English dog. Hindi. Cat. Hindi. O sa man wild animal. Hindi. Cat. Dog. Carabao. Oo. Carabao. Carabao. So, correct, guys. Carabao ang word. Right na ako eh. So, Okay. ako na po, guys. Please subscribe to my channel, guys. Alright, so here's the word guys. Ayan. So let's start. Di may pamat na. Sige na. Ano na siya? Okay. Timer. Wait. Timer starts now. Tao, Dili. bagay, tao, bagay, bagay, Oo. nasa bahay, Pwede. nasa kusina. Pwede. Ha? Ulit, nasa kwarto, Pwede. baro, Dili. manui. Tao, bagay, ay. Oh my gosh, that's English. Oo. Makita, dali sa bayay. Oo. Bag. Pwede. My gosh. Dili. Pitaka. Dili. Nadiri sa kwarto. Pwede. Huh? Kabulok, di mo istorya ka? Chanel. Ano pa yung mga... O na, timer ng time mo. Ha?
time na. Wait, saan? Pencil. Bulok. Malisod ka! Make up pa ba ang mapildi? Uy, hindi. Uy, make up pa sa ba? Di ba Greg, make up pa ang mapildi? Go. Sige na, next. Gana po. Wait, one. Dili, make up pa baguman. Make up pa Ilang points? Kuan, pagawat og tulo. Pag tulo ko ka straight daog. Ako'y daog. Sige, lisunod sa dampo. Mahalang bayad na niya. Mahalang bayad. Kapoy na ba Di ba si tinto-tinto? Bayanan na video? Taro. Na 240. Sige na. Stop na po, B. Mag-set pa siya. Para ma-save. Yung na, di ko na. Kapoy mo. Yung, ayun na, stop. So, it's the word, guys. Go! Timer starts na. Tao. Te. Bagay. Oo. Nasa balay. Pwede. Nasa bayay. Gamit sa school. Pwede. Kwarto. Ay daanan. English. Oo. Ay daanan. Hindi. Kabinet. Hindi. Butangan mga baro. Hindi. Bag. Hindi. Na magamit sa eskwelahan. Pwede. Oo. Bag. Papel. Hindi. Hindi. Kartolina. Hindi. Papel na sa na klase. Hindi. Plastic. Hindi. Hindi. Mani. Kuan. Gamit sa bayay. Hindi. Sa eskwelahan na gamit. Pwede. Oo. Gamit sa eskwelahan. Pentel pen. Hindi. Marker. Hindi. Libro. Hindi. Basahon nun. Hindi. Basta mani. Papel. Kanon. Kanon. Hindi. Sawan. 5, 4, 3, 2, 1. At waya. Eraser. So, waya. So, one point. 1 point. Ako pa 1. Nakuha man ako sakto. Oh, yeah. Ang una maka 3. Ha? Ang una maka 3. Sa ato. Una maka Ang score. Sabi ko ang wrong. At wrong. Huwag ka kung wrong talaw. Mag-score po ka sa wrong. Correct minus wrong. Di mo ko kabayuan yung may mental block. Wala ka. Madali, di na kaya maglisod. Save anak eh. Hi guys! So ito po yung word natin. Ito po yung word natin. Go. Kimpit. We're going to put it in his head. And timer starts now. Tao. Dili. Bagay. Dili. Hayop. Dili. Prutas. Dili. Tao, bagay, hayop. Lugar. Dili. Ha? Tao, bagay, hayop. Lugar, pagkain. Prutas. Sa pagkain po. Pagkain. Pwede. Junk foods. Dili. Pagkain sa buntag. Pwede. Ingnon. Dili. Nasa Pilipinas. Oo! Nasa bayan. Nasa kusina. Oo! Rice. Dili. English. Oo! Depende. Pagkain. Pwede. Pagkain. 10. Dessert. Hoy, kadali lang. Nine. Dessert. Dessert. Dili. 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh, chik sarap. Junk foods. Oh, junk food sa'yo! Pwede mo gula sa junk food? Junk food! Oh, junk food! Mabuha ka, chippy! O sa manay ne. O sa manay. Oh, chik sarap ka na! Sa may kategory. Sa pagkaon, pwede si Sunay, oh! Tawag ka, di ba? May bayang ni mo. Oo, ganina. Ayun na kay payong mo yung. Yung 1 point. Si 1 point! 1 point pa ka. Nga ni 1 point! Sige. Pabilo ka! So, dalang word guys. Kung isa, Diba? Not time. Karaboro na 10. Timer starts now. tao. Tao! Bugong tao! Hindi. Bugong tao! Off tao pwede. Pwede
tao pwede. Tao. Pwede. Tao nga yan sa tao. Pwede. Hero. Hindi. Sabi nga si tao. So, bakit tao ka? Bleh. Tao. Pwede gani. Nga yan sa tao. Pwede Sam. Stut man ba yun? Nga yan sa tao. Suotan sa tao. Pagkaon sa Pwede. Pwede suot sa suotan tao. sa tao. Pwede. Hoy, isa man ay tao. Nga yan sa tao. Pwede Sam. Baro sa tao. Baro. Dress. Pwede. Stephanie. Pwede sa baro. Brad sa baro. Hindi. 10 seconds. Bukan man. Sa mani. Diba gabi, 1 point pa yan. Waya na, timer. Block. Block. Tao na hindi! Pwede guys sa Tao tao. na hindi! Pwede sa tao. Kada saan pa na tao ang black and Hoy, bar? pwede gani sa tao. Pwede! Pwede tao color. Color sa tao, black. Yaman ko nila ang nat. Oo. Black ka na ng tao ko. Pwede color sa tao, black. Dapat ka wala akong pwede. Nanay tao, nanay black. Color mo ng black. Hindi, pwede mo naman sa tao. Color sa tao, black. Ikaw na po ganit. Uy. Away na suti. Sila, last 1 point na ka. Last one. Last one. Last one. Uy, di ba pwede guys? Black sa tao, color sa tao, black. Ako classmate, color black. Shout out sa classmate na color black. Sila pa nga yan. Secret. Ay, kalyok-lyok sa camera ha. Ay, nabala ka po na. Ikaw ka, Ay, direk. kalyok-lyok. Last na nila. Last na. Na, kung di kayo siya maka-answer, Bakbak hindi naman ako si John. Make up pa. Bidyan ang makeup dapat. Oo, bijuhon. Timer starts now. Tao, Dili. bagay, Dili. hayop, Dili. pagkain, Pwede. seasonings, Dili. junk foods, Dili. prutas, Oo. apple, Dili. nasa Pilipinas, Oo. mangga, Dili. apple juice, ay, orange, Dili. tambis, bayabas, Tambis. tambis. Ayan, correct, tambis. Danis. Feelings ko, sa second, 1-1. Bukan! Last pa na ba? ang time. Last pa tayo so. Sige, sa tambis. Sige, kung kaysa'y maka... Tambis pwede, dapat oo. Lawin ako tambis. Mas buka tambis, chuchu. Sige na guys. Last one, kisa nang mamikapan sa mo to. Uy, ang kamera taro nga, gini. Kapoy magmali kami naman guys. Kini. Mansiran ka dyan ni mo ni. Ay, bahala ka. Ayaw, lagi po niya. Di ka makita. 1-1. Nagdira ako sa... Sige, sara na. So, dari ang word guys. I'm sure mansiran ni mo ni. Naimuin nga So, na. anda! Kalda! Dili ko na! Di ko kayo nagsaba. Basta hindi ko nakahinga na. Basta hindi ko nakahinga na. Papipi ka para mo manatabi kay kapoy na kami. Kaya gusto na ko mag-make up pinawin eh. Hindi ka wish sumaklik ani, I'm sure. I like a drink. Dali word. Ay, baktan. Kaya ako si tao eh. Word. Dali, ka kapoy na. Tao. Last na kani? Timer starts now. Tao. Pwede. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Tao bagyayo. Hindi. Sa manin tao bagyayo. Color. Hindi. Tao. Pwede. Tao bagay. Hindi. Prutas. Living thing. Hindi. Non-living. Ay, living thing. Uy, lubat na. Living thing. Uy, lubat Hindi, na. hindi na. Yan, lubat na. Tagyan mo abs na. Sige na. Cupcake. Hindi. Pagkaon. Hindi. Tao. Pwede. Masa may part sa tao. Sa tao. Part sa tao. Pwede. Part sa lawas sa tao. Oo, pwede. Pimples. Pwede. Freckles. Hindi. Be. Hair. Ibayo ko, kabasa ko. Hindi.
Kapasa ko. Subukan pilih. Wow. Ano ba yan na time? Kailangan niya dito sa sabi, no? Bakni. Sa tao namin ito, nasa tao bakni. Si Bakni. O sa ba rin yung kategory? Ano Bakni? Namin ito, bakni. Dali mo diya. Bakni. Susay ko eh. Ito kang kakas. Tadugan ninyo. Tadugan na ko. Sa tubos sa turakan. Bakla ka na. Bakni mga. Tabusan na kan. Tas na. Pila na kapan, Greg? 8. Pag parang pagpagpili sa pagkaw, sabi mo maligwan. Ha? Do it for the blood! Edit ako na nakalakadaw. Madrama ka. Kaya mo, edit ako. Payungan na nag-grade. And guys, nagkapoy na. Way nakadaog tabla. 1 point miduha. Nagkapoy na ang cameraman o ang ate. Copy. So, amo na to guys. Way nakadaog tabla miduha guys. So, don't forget to like and subscribe to my channel, Winwins Vlog. Thank you!